Hey guys! Welcome to our YouTube channel. So it's me, Mimi, and wala si Nelso. Ako raw sa vlog karon kay nako surprise niya. And graduation man nila gayna, so wala ko katen kay tungod si Mama ra og si Nel ang makasulod. So dili ko pwede sad makasulod. So nako graduation gift niya and hinaot unta nga malipay siya sa akong graduation gift. And guys, sorry if nagmask ko karon kay tungod nako sa office ng duty ko and napa ko karon diri wala pa ko ka-out. So mao nagmask jud ko. Mask is a must. So akong gift day niya guys is donut. Donut ra akong gift niya kay di man ko ka-afford. So donut ra akong hatag. So daray. So wait, sa ipakita ta mo guys. So muna siya ang donut. Dara sulod. Wala pa sulod. Wala na sulod ang donut kay gikaon na mo gaina. Amon man ning snack gaina ang donut. So duha ni siya ka box. So mo sa na pa sulod. So mo na siya kung dalo. Kabalo ba mo guys unsa isulod na ko ani? Isulod na ko ani is mangga. So i-prank na ko siya nga tagalan ko siya donut pero mangga ang sulod ani. So hinaton na nga malipay siya or ma-appreciate niya akong gihatag. And so mo na first prank ko niya guys. So tanawon na to ang sa reaction niya. So napamanggo sa office niya inuguli na ko ako nang hihatag niya. So videoan na ko inughatag na ko niya guys. So sa mga ni-subscribe, thank you so much sa mga ni-subscribe. Hapit na mi mag 4K subscriber and naaday mi surprise ninyo guys. Mag-vlog mi sunod and please watch until the end of this video. So bye bye, see you in a bit. A few moments later. Hey, welcome back. So guys, mapalit na kong mangga para isold na ko sa box sa donut. Let's go! So, because init. Ato ko dito mapalit ng mangga guys. Dito pa cha-cha. So dito ko mapalit niyang manggahan. So tara! Napay pilikap. Mapalit kong mangga here. Mangga cha. Mango ni cha. Nami gi vlog. Nasa sud. Oh, abil ka kung palit na ng mangga. Dua lang ka ba hindi cha? Ay, so cha. Itag jis lang cha. Dua. Lamiya ma'am. May paaman ma'am. Subscribe cha, Miniel Vlog cha. Ano nga? Miniel Vlog. Miniel? Oh. Oh, Miniel man. Mimi Oxinel. Oh. Miniel? Oh, Miniel. Lamiya mangga cha. Wow. 20 minutes later. Guys, welcome back sa sige lang mag-welcome back. Wala welcome in. So muna ko siya nakapalit ko bangyo dito ko ulit charisa ng palit. Akong gipalit ra is duhara tag jis man ng bok mahal ka ay wala na yung budget sa duhara dito akong gipalit para naman sa diniya. So isold na ko siya dire sa donut na box. Sold na to kay bugat man diya ko. Okay, bugat din siya. Oh yan, wala ka sa mo. Sorry lang Ding, I love you. So update na lang ko niya inok uli. So mag video lang ko inok pa daw na nako uli guys. Bye! Akong regalo ni mo kay wala oy kay ako ang graduation gift. Kung dili man makita na akong mangisan. Kapag ka? Lisan lang ko na to. Asa na ni mo gibutan? Ang palang ko,
Ang gigito. Ay, bakal juga akong ini. Saan na yun ako siya? Pili ko makita na. Ako rin may sa daw. Lagi ko kayo. Ha? Under ba? Ito na. Hindi ba yun? Okay, sige. Yung sa kami, uy! Klaro na. Bati Nagtatangon ni mong sing-sing. Kunti pang ano-ano mo ano mo may story to China man on. Hindi na budget tapos mother Kaginsa na sing-sing. dito. Asa? Kagkurt dan ni jumo. Ano kay sport dan? Ako nga no wa. Nga. Yeah, okay ra. Dia ging-ging. Bye-bye. Gingi.